Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Mo-leave na lang ko, sis. Ha? Di lang una ko magpakita sa simbahan. Magpadarang kog suwat ni Father. Wala, uy. Mahadlok mo ko nga magpakita ni nang milagring. Unya, wa ka tuod sinang milagring sa inyo, ha? Nagtuo kang di kaniyang pangitaon? O gusto mo sa ikasulti ni Father? O sa may imong himuong rason nga mo leave ka? Health reasons naman ang gibutang diri. Mao ba, pader? Uy, wa man to'y gimo bataa. Katuod kasi ilan eh. Oo, ato na to, pader. Oh, wata ko ha. Nalog itiwason. Dayon, mga tunta silang lulong. Okay, pader. Sige noy. Ang bata, may sakit dito siya? Oh, ang inahan ni Lulong. Teresa! Teresa! Oy, Pipig! May gandiya ka! Nas, Father! Nontak yung toyo! Bahay ni Lulong? Ay, olag eh! Usa na yan sa oy! Nga nung gisuspenso man siyang Father! Ha? Usay kisuspenso. Siya mo'y nilib? Unsa? Nga, mga tugan ni meron sa inyo kay mubisita niya. Health reason man kuno'y gibutang ni Lulong sa suwat. Nabalakas, pader. Ay, kapanuway ba yan di ayan ang bataa? Pinagaba! Ang yang gisulti na mo ni Papa niya kay gisuspenso ko na siya, Father! Ginoo ko. Unsa ba ko dahil ni? Bantay lang yung bataa! Nala sige, Piping, ay! Di lang kumatubang ni Father! Mupaulit na lang ko! Puspusan ko ta! Oy, ayaw puspusi, oy! Hoy! Psst! Teresa! Oy! Pagkakanahan. Kuya! Ay, paslan, Lida. Kapag bagutaw na tong imong... Kuhan, baka kay kabuang to imong uyab. Uyab, kuya? Ay, Lulong god. Ha? Nga naman, kuya? Nga na day si Lulong? Yabaga lagi bataag ring. Ang butog ko siya naso sa o nga. Nakabuhat man adto. Ikon lang ko taos padres paglingo-lingo. Pagkahibaw niya nga dili de tinuod nga may sakitot karaho. Unya pa yun, lain ang gipato siya mga ginikanan. Gisuspenso kuno siya. Nga man kahang iyan ning gibuhat, Ping. Nahwayo ko diyan. Aw tingali gitapula na. Wa kaha siya gilikayan, Ping. Ay naglikay lagi sa trabaho. Mura bayag unsan trabaho ah. Di naman dato mangaslag, mangal sagsako. Igor naman dato nga mo assisters misa. Basig dili trabaho ang gilikayan, Ping. Basin og tao. Tao? Uy, kinsam sa kaha. Kumasik kunta na mo, kuya. Amigo mi tanan. Mao lagi, wa man ko'y nabantayan nga iyang nakaaway. Lah, pasig ipaste ni Lida. Oh. Basin sad no? Ay, bida, tagan-tagan lagi ta ni. Bahalagos isda. Wa na gyud ni plano nga mo brato. Mas mahal pa man nis karni noon. Kanya to, sudan manis mga pobre karon. Uy, no, sudan naman nis mga dato. Ay, maog yun.
Maayo na yung pagkabali sa panahon ron. Kadi adto ang mga dato ray magsud-an og adobo og humba. Makakaon ra ang pobre kung may fiesta o di ba kasal o di ba kung may mamatay. Pero karon, uranay na lang sa pobre ang adobo og humba. Reklamo pa nga sige na lang fried chicken ang sudan. O sa mga lambay pasayan. Sa una, pulan tagkaon. Ngita gyud tag adobo ug humba. Ay, Uy, sila mas lulong ug lida oh. ay ayaw tawga ha. Ato lang doolon sa hilom. Huwag yung lagi maglikay sa lulong ni Lida. Ay, kinsa may gaingon ba nga naglikay na slida ni Lulong? Ay, mau may duda sa ubang sakristan. Nga, gibasted ni Lida sa lulong, mao nga namyundang. Uy, mao ba? Ah, dali. Atong doolon. Maayo kay nagtalikod. Wait out. Ipatimbang na yun. Kana sis. Uy, Mamili pa sis. Kana. Ay, kadetsa. Mamili pa kong lain. Ay, kumusta Lulong? Ah! Niya! nahadlok si lulong ni mo, Gring. Ikay iyang gilikayan, Gring. Naunsa naman taon tong tawhan na, uy. Ano man to siya, Lida? Unsa man day iyang pananaw nako? Abat? Mao tingali, Gring. Buram sugo kag abat na imong kilay, God. Unsa? Di manggod kuya. Ikaw ba? Kabuangan na gid ani mas nang milagring. Kaangayan niya ah. Wapa man gani kay nas milagring oh. Aw, mao ba? Ay, paghilom diha piping, oy. Maayo pas lida nimo. Aw, ari man gyud kumutuon niya kay tin-aw pa manigmata. Ikaw kay hap-hap naman ang imo. Hapit na gani tingali ka mabuta. Noy, simba ko! Lagawa gid mo bro uy. Maayo kani kay nalingaw na si nang milagring nga naghisgot mi si iyang kilay. Wa na mi makahisgot nimo. Salamat sis ha. Buang nga bitaw eh. Huwag doon ako tuyo ah. Diretso ram kong layat pagkakita na ko niya. Kay bawo ka no? Ikaw ra gyud kabuhat og problema. Mas mudaghan ang mga pangutana, mas mudaghan ang pagduda. May pamubalik na lang ka. Makigistorya ka ni Father. Mutugan ko ni Father sa akong pagduda ni Kuya Piping. Oh, dana pangumpisal. Kay nakasaman ka. Oh. Ni judge man ka. Hey, O niya sinang milagring. Ing na lang yun siya nga dili siya ang imong gilikayan. Nga way rason nga mulikay ka niya. so, di ko mutugan ni ng milagring sa tinuod? Pangayo na lang advice ni Father, oy. Mas maayo nga si Father mo tudlo nimo kung unsa giangay nimong buhaton. Unyang sin ng milagring may una na akong makitaan. Dinay na lang yun ko no, sis. Deny na lang cute. Og nagkita ra gyud ta pag-usab. Si Daniel way kahadlok sa langob sa leyon. Nagampo siya sa Ginoo, gitubag siya dayon. Oh. Sa ato pa, ikaw si Daniel, ug ako ang leon, mao ba? Ug nagpalaban kas Ginoo, ha? Di ra ba mo laban ang Ginoo og mga bakakon, Lolong? Pahawa sa tanas! Ayaw tintala ang imong Diyos, pahawa! Ay, kung duklon ta kaha ka. Nang? Ha? Nang, peace! Ha? Unsa man? Peace, nang, Ha? peace! Mag-peace lang ta kung makigistorya ka na kog tarong, Lolong. Dali, kuyog dako. Asa mo ta?
Wow! Kadagan ko rin yung mga order nang. Ako ni tanan? Oh, imo na tanan. Habhaba na. Ah, ikaw nang ba? Muram kag dili taga simbahan? Sorry, Lord. Humani mo kaon. Sultihi ko sa tanan. Maano gito tanan nang? Watoy sobra, watoy kuwang. Imbis adto man unta ko mong pisan ni Father. Diha na hinuon nimo. Patas na mong Kuya Piping. Nakasuway na mong magpakumpisal. Pero nang, mahangyo na ko na nga. Ayaw, diritsog away sa Kuya Piping ha. Pagdodara sabayan ning ako. Posible sabayang nasayop ra ko. Salamat sa imong pagtug-an sa tinuod ha, Lulong. Sige. Padayon na dihang kaon. Biyaan na ti ka. Pero nang, sekreto lang ni nato ha. Ayaw awaya si Kuya Piping ha. Ay, patay. Wa mo tingog sa inang milagrin. Magkagkupot mga sila. Patay ko ini. Baya, no? Sa taas nga higayon nga nagduda ko nga ang idahan ni Padre o ang ex ni Piping usara, sayop di ay ko. Unya, si Piping, hinay-hinay nga, kaluod niya. Kung wa matiguang, wa muladlad. Pero muhangyo ko nang. Ayaw diritsog away si Kuya Piping ha. Pagdodara sabay ning ako. Posible sabayang nasayop ra ko. Pero, unsa man di ay buot ipasabot sa iyang sobrang kasuod di Padre karon. Halos kada adlaw do nagid si dadon sa pari. Ay, Ginoo ko. Pasaylo makasagid ko ini. Pero, husto si Lulong. Dili nako diretsoon og away si Piping. Panid-an una nako siya.